and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mahimo bang kalimtan ang kagahapon? She's down. Tuog na ko eh. Ug magdamgo ko ni Cardo di. Ang akong chicharon. Hala mo na, may maliso sa doorknob sa pultahan. Hala, doon na yun. Hala, may niapik sa pultahan sa kusina. Ay, kisay! Yung pagsigit. Yung pagsama. Patasin ka mo. Patasin! Yung pagsama po. Nasakiran ako ang baso. Uy, yung taon. Ay, taon. Itiyon ako ng imong pistola. Magminyo pa yung taon ko. Hilong. Hilong! Kadagod sa mga pag-isang pa ko ni. Aray ka sa akin. Indapit ang lawag ni Yaya Talio Ulili. Oo, say. Tupag! Wow! Tarong na. Taon na yun, mamaloy taon ka na ako. Mapangag na ko, ani ron. Madiscourage na nga ako, chicharo na, ani. Asa? Ay, sawa lagi. Ug sa tuo. Sawa nga bahin si Iya Taling. Ug sa tuo si Lily. Yay. Salamat. Wala ka kinanglana. Ay, ibutang Ibutang ang imong pistola kung nili kabuot ng muto. Asik ang imong utok. Chicharon! Yes, chicharon. Chicharon! Nay, ako gisang ba? Ay, kaduhag yun. Sakit ayaw mo na kong napangag. Chicharon, help! Chicharon! Chicharon! Karon, ang imong pistola ibutang. Kung di ka gusto na mabalbag ng uwan yan. Chicharon, help! Chicharon, help! Ginaon siya ning... Pasigan mo ang sugat sa kusina. Kinsa ka? Nga lang kita na mo ang nga lang kita na mo pistola mo sa kuwing sa... Manoy! Diharan Gina. Iputo niya na, diharan Gina. Manoy! Yung saman, imo na ko ipapatay ini bating daw! Karong ka, musugutan na yung patyon ko ha! Batay yung kana ko ha! Dagan chicharon! Dagan! Kaya na sa akong chicharon! Ikaw, diri! Ipapatay na ko nila! Ipapatay ko nimo! Ha? Kana chicharon! Ayok yung papel ni chicharon! Ay! Chicharon! Na igo ka, Ikaw din chicharon! sugo ni madam. Napaglikid dyan unta nila. Ayaw ka balak. Di ikaw akong sunod nila. Yap! Kana chicharon! Kuha ko ng imong pistola. Usa ka lihok lang nimo. Patay ka! Usa kini mo kagubot. Busit! Chicharon! Ayaw! Chicharon na yun! Dili ko gusto mamahay mo ka kriminal o papriso ka! Magunsa na malaho niya ako! Oh, may chicharon. May chicharon! Ayaw, intan! Kasi nahitabo din eh. Kinsa ka? Ug gano may daga pistola? Ay! Hala ka! Chicharon! Ganong imong hingitiunan sa pistola! Si Lily! Ibutang ka na! Higala taon ako na siya! Oo, sila! O sila atag iining maong bahay nga akong giabtan! Nasayod ko, may chicharon. Ha? Nasayod ka? Daan pagkitagi ko. Ka-advance mag-isip sa akong chicharon, ay! Awa, ang susulti ko pala nga hibaw naman siya! Giusa mo taon niyo mo pagkahibaw, oy! Tungod kay may chicharon. May chicharon. Love, pagyod ko nimo. Yes! Kayo, may chicharon, yes! Bisag bago pala na nagkaila, pero nabihag mo na ang akong heart. Ang heart. I love you too, my I love chicharon. you, chicharon. Ikaw na ang babae nga buot kong idadon sa altar sa kaminyoon. Busa, kalimtan ko na gining Ha? Ang kanhing pagkaako. Uy! Hala! Hindi pa
May chicharon. May chicharon. Itong kagubot ganina nga among nabati. Lele, apa ko? Nganong? Ikaw! Iyayatar sila. Ikaw kita! Ikaw ang nagpatay nila ni Sir Daniel og Lilian. Uy! Iya taling! Uy! Iya taling nasayop ka, uy! Dili itawang kriminal ka ng akong chicharon, uy! Oh, pasaylo ako. Ikaw lang kong mituman sa suko. Ikaw ang nagpatay sa kong ginikanan. Hala, Oh, ako. chicharon! Chicharon! Kriminal ka! Chicharon. Sa una ra na, suwa pati ka makaila. Don't touch me! May chicharon. Bikog! Kisay nagsugo ni mo. Aron patyo ng ginikanan ni Lili. Kinahanglang musulti ka. Aron kataga justisya ang ilang kamatayon. Oh. Dili mo ikalipay nga kung ito baglari. Nakaila ka na ako? Advance mo na siya mag-isip! Advance ka ayo! Oh, nakaila kayo. Ganyan to ba? Da! Unsa? Ingon bitaw ko nga advance na siya mag-isip! Oh, chicharon. Chicharon! Chicharon? Usa ko ka hired killer. Dili. Pero andam na kong magbago tungod og alang nimo. Oh! Chicharon! Oh, Jason! Boy ko. Sulti. Oh, Kinsa ang nagsugo ni mo? Naman chicharon, sulti na lang sa tinuod. Dili ba gusto mo kang magsugod og bagong kinabuhi o panang? oh. Kinsa? Ang imong inahan, si Madam Divine. Ay! Chicharon! Ala! Kini ka na tinood? Wala ka lang chicharon! Tingnan talaga. Dili ka malipay sa akong itubag nimo. Pinaitanod na ka! Kaysan! Wala na siya gusto na siya ulihan! Chicharon! Mana nagtunggo nagmayo ako! Ang baba! Chicharon! Okay ra may chicharon. Dili ginoke! Dili ginoke may chicharon! Oo, ako makasapot! Tinuod ang akong gisulti. Ariya, tanawa. Ikaw kining maong bata nga gikugos nila ni Sir Daniel ug Lilian. Dili ba? Lili? Naani mo ang among litrato! Giunsa ni mo! Gikuha ko ka na gikan sa imong bag. Dito sa Pinoy-ana ni Gina. Chicharon! Pasaylo ako, chicharon. Unang higayon nga na in love ko! May isa kriminal pa yan! Ang buot mong ipasabot nga siya sila rin nga anak nila ni si Daniel o Madam Divine. Oh, siya. Usa mo ito ipasab. Nga managsuol ming duha si Lili. Dili. Dili! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!